Bisan init, ulan o kabugnaw, iyagi hapon ngagi at tubang ang kalisod o kabugat. Di lang ni content, usa ka tinuod nga buhat nga nagdasig sa uban nga mo tabang usap. Kung gusto nimo nga magbago ang lugar, sugdi sa imo kagagaling umauy ang barugan na kung ispiri nga kaayo. Kay serbisyo dili lang istorya tinuod nga buhat, bro. Dili kinahanglan sikat ka para mahimong bayani, kinahanglan lang ka nga may kasing-kasing nga andam mo serbisyo. Imong kasing-kasing puno sa gugma sa pagtabang o paglamda. Imong mga lakang naghatag og paglaw sa kada hugaw. Imong gilimpyo adunay kalinaw. Ang imong gibuhat dili sayang sa imong serbisyo, daganang na-inspire. Saludo minimo, bayani sa kadalanan ni